Gibanin ko si mga nga ako mo diskarte ron panudan nato. Gibaligyan ako tong manok, gipalit na ako og tinapa og uyap para natay sudanon. Ay kabuang nimo. Asa mang utok nimo? Gibaligyan nimo manok kay aron ipalit og tinapa. Kay kung giihaw na lang taday natong tong manok, lami pa tong sudan karon. Grabe bata. Kasi katamad, ako na po'y gisugog paluto ning bataa. Saan man yung bataan niya? Siya, sige ra gida dira. Saan man yung bataan niya? Sudanon. Ako pa'y maproblema. So, di kay problema sa sudanon karon ha? Kaya ako na nagluto. Problema dia, ako'y diskarte sudan ron. Tanawa, mura man tagkuan. Wala kay salik sa kuha ba? Kabalo ka nga daghan kitag mga binuhing mga manok. Tay, binuhing manok. Sig manok na po nasilingan di ha? Sige pangilabot. Kay salik sa kuha, ako bahala dia, ako mo diskarte ana. Tanawa ha, watch and learn. Bantay bitaw kang bataa ka ha? Bantay ra ka gungunga, kawa na kay salik sa kuha ba? Mura magdita, diskarte ba? Bright man eh. Oh. Uy. Murag lami man yung gidala lagison. Murag makasuyok jud tag lami ing sabaw. Ako'y bahala ni. Lutuan ang kanon mo, balik ra ko. Sige ha. Ayo pagdugay ha kay murag gutom na jud kayo ba. Mapas mo tanay mong trabaho. Kinis gunggong bawa nagisalig sa kuha ba? Murag nakaminos nagisa sa akong mga diskarte ba? Ako lay bahala ni. Tanawa gong. Unsa ako mo diskarte. Ay. Gaya ba tong bata to eh? Sinigaglaag pa tong bata to nga gutom naman kaayo. Apa man to niya gidala tong manuka to? Ay. Siglat anan pabili tong manuka to no. Paabot na ta kajut kay murag. Kami ihigot og sabaw ba. What? Hey! Sino tong bata to? Murag gutom naman kayo. Di magdugaya. Uy, salamat naabot na yung panuhak. Uy, pero murag nawa namang manok iyang gidala. Asa naman to? Si Lupi na may gidala ning bataan eh. Kaya akong duulon eh, kaya akong pangutanon. Oh, ara na to sudanon karong udto. Ingon ko nga ako mo diskarte, basta ako mo diskarte. Automatic gid na. Oh, Unsa naman po ni Son? Asa man tong manok? Asa man tong manok iyang gidadala? di ba nayon ko si mga nga ako mo diskarte ron panudan nato. Gibaligyan ako tong manok, kay gipalit na ako og tinapa og uyap para natay sudanon. Ay kabuang nimo. Asa mang utok nimo? Gibaligyan nimo manok kay aron ipalit og tinapa. Kay kung giihaw na lang taday natong tong manok, lami pa tong sudan karon.